Usa pa ka diretso ha. Sa di pa tong padayon og tubag ini mga hintuhoy nga mga pangutana, ato sang i shout out ni si Juan Adunahan. Shout out diha kay Juan Adunahan. Kinsa tong nakabsan diha sa panudlanan, adyaw mo gawaw. Duo ra mo ani kang Juan Adunahan. Karon atong basahon ning pangutana ni kinsa ni? Joey Kuwal. Shout out diha kay Joey Kuwal. Atong basahon ni siyang pangutana be. Soy, sugot ka tag 1,000 imong sweldo kada oras. Pero himuong abridor imong ilong. Kamatay sa trabahoan, soy. Soy, kinasugutan ka ko, soy. Basta kay ag ahong pangabrihan katong gikahinaman sa tanan sama ining bugdo nga bilahan. 네가 나를 너무 졸라 한 번만 놔달라. 너무 졸라 들키지는 않았지만 네가 너무 착해 보여. 그냥 몇 번만